Junalo, blooming na kakaroon. Ay natural, ana gina pag na-crush. Ikaw ni Belinda. Magpapildi ba ko? Siyempre naapod. Kita na yung crush. Sabi sa nalalaki. Hala, mag-familiar lagi ni. Ikaw ni Junalo. Ay, mahilig siya sa puti. Ni Mels, marpariho jud mi crush. Pag mo ingon ganing nagkaluron, mauna jud ni. Nagkalo! Tunganin ako sa Tino Junalo. Kinsay mong crush? Sultian, di ka konsultian, buko ni mo kinsay imo. Girls! Si Bruno! Bruno! Ako siya! Si imo! Ako siya! Ako! Stop it! Chares! Stop it! English! Basta! Pagundang mo, Bi! Sige, Bruno. Pagpili. Kita sa among mo gusto. Palihog, Bi. Ayaw ko ninyo ilugi. Ug mas ayaw ko ninyo ipapili. Kahibaw ba mo? Unsa ka lisod mamili? Sa duha ka Diyosa? Ay! Mga gwapa? Ay! Kay usahay, naay mga butang nga bisag unsaon lisod buhian ng isa tungod kay para sa imo parihong bugat silang duha. Ang puso ko'y nalilito kung sino sa inyo. Ang isip ko. Shut up! Shut up! Wala pa mo sumhian na inyong mga... Maribit? Yes, madam? Unsa kay English anang mag-away ang duha? Beach fight, madam. Oo. Wala pa mo sumhian na inyong mga beach fights? Kung ano man gani, ato ning iagi sa sakto nga pamalaod. May pa, madam. Kay dana na lang pud ko nga pamaagi, mupili kung kinsa sa ilang duha. Sige, ang pangutana. Ready na ba mo? Belinda. Junalo. Tapo nila. Tampo dila! Unsa? Oo. Tampo dila! Unsa? Tampo nila! Kung kinsay mas taas ang dila, mas isog! Tampo dila! Talawan! Linda, talawan! Talawan! Taasa pa yung dila! Tampo dila! You're the best! Karon kay nakita namang jud nga pariha mo isog. Base sa kataas sa dila nga inyong gipakita, ato nang sugdan. What sugdan, madam? Atong sugdan ang PJ Wars! Belinda!
Tsunalo! Ay, bitch fight! Ay!